Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Usahay mahigala, ang utok sa doktor, straight na siya. Mutang na siya kung sa'yo nagtabo sa imo, kung sa'yo gibati na imo, kano sa panagsugod. Pag human ana, mag-diagnose na siya. Na may kinaiya sa mga astig karong mahigala nga, Dok, pwede ba magpa-ultrasound? Mao ni nagtabo sa kadaghanan sa mga pasyente nga mogasto og libo-libo nga way pulos. Ibaw ini may gala nga ang kaning mga laboratories ginagamit na sa doktor para matabangan siya paghimog diagnosis. Dili na para sa inyo. Nako istorya sa inyo para makasabot mo ha. Naay pasyente may gala nga nagasakit ang iyang tiyan. Okay? Sige na siya pangutana ang doktor sa pasyente. Asa man paingon ang sakit sa imong tiyan? Gitudlo sa pasyente nga sa kilid niya. So ikaw po nga, kami po mga doktor, una namig gallbladder una. Gallbladder stone. So nung paingon niya kilid, kidney. Pag ingon niya nga, nisakit po ang palibot sa akong puso do. Ayay. Basig nga na siya pancreatitis. Una na ninyo ha, paminaw kimog layo. Pag-abot, asa paingon ang sakit dong? Niingon mo na ang batanon na igala nga sakit iyang likod. So, ang plano sa doktor, nga mag-x-ray lang siya sa buko para makatipid. Kana nga word, tipid may gala. Abi ba ninyo gusto lang namo makagasto? Sa impression sa kadaghanan ba? Gusto lang sa doktor nga magka-gasto-gasto mo. Dili in taon na gala. Kami, nagatipid yun may yun, kaya para naapa mo igasto kung unsa man galing laboratory nga dili makasulbad sa inyong problema. Kung sige pangayo sa nanay, sa pasyente may gala. Dok, ipa-ultrasound nato na eh. Peting simag sa mata sa doktor. Kasi tanaw ni mo, Mrs., mas astig pa ka sa ako. Higingon ang doktor, nga, mag-ultrasound ka? Yung mo insist, mas kay astig lagi ko, no? Ipa-ultrasound sa? Naaaram mo na yun dali. Di ka pa-ultrasound sa doktor. Pagawas sa ultrasound, normal ang gallbladder, normal ang atay, normal ang kidney. Nya kay daghan man gusto na ako nga ipa-examine tanan dugo dok. Sige. Basta ni abot gyud siya og CT scan may gal. Walay nakita. Kisa mang sala to sa doktor o sa nanay? Unawa na ninyo magigala. Ang doktor, nag-eskwela na siya para ma-focus asa paingon ang diagnosis. Dili na ingon nga iratsada na niya laboratory kung gusto niya. Pataka lang yun mo, kuan ba? Abi ba ninyo, kanang mga laboratory, muna mo tambal, no? Mali. Kadaghanan sa pasyente na ako, may gala. Wa gani gamit x-ray, ultrasound, CT scan, wala. May bawaan lang na ako nga dili mao. Ang iyang gibati, tuwa sa iyang dughan. Kapila na ko ana, may gala. Nag-atake dahil sa kasi niya. Iyang gina complain, sakit iyang kuto-kuto. Kamo nga dili mo, wala mo nag-eskwela pagka-doktor. Ang una-una ninyo, ulcer. Unsa man galing nga. Unsa may inyong gibasihan ana nan? Bako lang po.
Ako mismong pasyente may gano'n. Ang pasyente, akte pa, ang katong batanon, nga niingon nga, dagan sakit impian, mga dagan-dagan niya, adto sa likod niya. Kasi problema niya, nabali ang iyang bukog sa likod. Kaya niya, atong bata pa siya, nahulog siya sa bayabas. Kalayo ng dili lagi mo magpaastig ayaw mo paastig kay ang doktor, gawin na una na siya. O kung daghan mo kwarta, di, okay lang. Ha? Pero in town, may gala, wala pa mo kay balog i-admit ba na siya o ang tambal ba perting mahala? Ha? Wala mo kibaluan na. Ang doktor naging kibaluan na ba? O, ay isa ka pasyente. Ang iyang gi-complain kay sakit mangihi. Nya, niingon naman dayon ang nanay nga, ay, UTI lang na, dok. UTI lang na, dok. Pa-ultrasound, urinalysis natin niya, ultrasound. Ako po, isip lang ko nga. Ang tinood man, pero murag lain niya ba? Murag lain yun eh. Nya, kaya mo insist man ang nanay kay astig lagi. Ingo ba, sige, ultrasound. Musay ni gawas na. Cancer of the prostate. Niya ulay nakita sa ultrasound. Ingon ko, wala ni siya. Kay nakita po sa iyang urinalysis na dugo yung ihi. UTI. Naminaw man siguro ka karon UTI, no? O, karon, i-admit yun ang imong anak nga. Bata pa kayo, 45, cancer of the prostate. Patay kang bata ka, di? Pwede nang dakua sa gastos sa mga ultrasound ng iyong anak. Tagaan pag tambal sa laing doktor kay astig laki ang nanay. Libo-libo ng gasto ba? Pag ingon ako nga i-admit siya sa ospital kay operahan, unya ang gasto 300,000. Kiringking ang nanay, oy. Dili lagi mo magpataka o kuwan sa doktor kay madiril ang iyang panguna-una ba? Maingansa ang iyang utok. O na isa. Bago lang yun. Igunitan ako iyang liog kay nag-complain siya nga na daw siya goiter. Pagunit na ako, megala. Hindi ko nakakita naman siguro ko sa imo ron. Dogi, among gihalugog ang iyang record. Sus, pagtanaw na ako, megala, kay sa una pa, 2 years ago, niingon sa ako sa pasyente, Dong, lalaki na ba ka? Dako kayo ang imong ginatawag nga goiter. Unya, gahi. Di, nagod siya posibilidad nga cancerous ba? Kuha ninyo? So, gibutang na ako dito sa card niya nga, kinahanglan yun siya magpa T3, T4. Examination na sa dugo kung toxic ba dili. Magpa biopsy. 2 years ago. Ang sanay tabo. Wala, kaya wala sila kwarta. Nya sa una, ang charge na sa una sa biopsy may gala kay 2,000 rabi. Karon kay 15,000 naman. Ni samot. Kung sa giingon sa nanay, ipa-ultrasound lang nato, dok. Koy, anong ipa-ultrasound mo na magunitan naman ako ng iyang tumor ng gahe yun. Nya giadtong laing doktor, gipatagaan rin yung tambal. Murag gyapon kadako. Kung sa'y paminaw niyo, anak, kung naminaw mo sa nanay o sa doktor, astig ang nanay, no? Ikaw, gusto kang pa-ultrasound, day? Anang? Sige, pa-ultrasound. Ikaw na po'y basa. Kaya ako, di nang kinanglan na ba? Siya naalala ko, amigo, basta malibre ko dito. Sige, pa-ultrasound. Basta ikaw rin mo bibasa sa imong ultrasound. Kaya ako, kabalo na ko kung saan kinanglan yun sa biopsy. Imbes nga gastuhan mo 2,100 para sa ultrasound, imo na nang idugang sa biopsy. Wamang yun. Astig man daw si Kuno. Ikaw nga, sa kung huna po, maya na lang untag matog kadaglaing doktor kay mas maglisod pa ko kung mag-opera na ako.
Kaya wala mo, nakadundom siguro mo sa istorya na ako na ako'y pasyente nga gahig ulo. Babae. Ingon ko sa iya, day, murag kanseros lagi ng imong goiter, day. Ingon ko. Siya, ay, dili siguro, dok. Ay, wala na kaliwat. I-biopsy na ko. Nagpa-biopsy siya. Pag-biopsy na ko, may kay papillary cancer of thyroid man. Pagbalik, yung kuday, kinanglang tanggalon na kung ang imong tumor sa imong liog. Astig man kaya may gala kayo. Di man siya pa-opera. 1 year later, may gala. 1 year later. Nalipong siya. Natumba siya. Nawalaan siya panimuot. Kung sa'yo nitabo, gidala siya sa SPMC. Pag CT scan, nana siya tumor sa iyang utok. Nagsulti na ko sa iya nga, kanina bang ang klase nga cancer? Moadto ni sa utok niyo mo ba? Katawa, no? Astig lagi kayo. Di yun sa nitabo. Duha na iyang operasyon. Utok o ang iyang tumor sa iyang liog. So, giuna ang operasyon sa tumor sa utok. Pag-opera may gala kay lawom mo kayo. Di man makuha tanan. Patay lo. Patay ang pasyente. Usay lagi lalaki dila may gala. Mo na siya nga maghilom na lang gyud ko kung naay astig ba nga nanay ba o tatay ba o sa ba. Maghilom na lang gyud ko. Di ka lang kung tingo kay gabaan pa lang niya. O lagi ni. Ang modalities sa laboratory, X-ray, ultrasound, chest X-ray, ECG, CT scan. Ayaw, pataka o request nga ka na himuon doy, day. Wala gid mo kabaloon sa purpose anak niya ba? Ang purpose ani mga laboratory, my God, para matabangan ang doktor. Wala man siguro mong kadumdum nga 1960s, wala pa pati X-ray. Makaabot sa Pilipinas, no? Hikap-hikap lang tao ng doktor sa una kaya makuha ba yung diagnosis. Munay dako kayong problema ron na galatay. Pag-abot sa panahon nga tagko ng kay gastuhan, wala na sila gasto kay nagkuhan man, nag-shopping ang doktor, nanghitab sa kinsa na ng doktor, giratsada og laboratory, unya, mag-suggest pag yun sa doktor nga, tagaay na nagtambal dok, patay kang bata ka, niya akong ang doktor kung kuhan yun, mangat sa langit. So may hatag na ko aning kinanglam na yun sa biopsy, para sure yun nga dili siya mong kusik-kusik og kwarta. Ginahuno na ba na inyong mga astig nga nanay o tatay o mga wala, no? Wala yun. Wala yun mo naka una-una na ba? Kaya pag-abot sa panahon, idukdok ang ulo sa bumbong kaya may ikabayad. Muna yung pinaka-importante yun ta. Mawala gini may ngala. Sa tinuod ha, kung musunod lang yun mo sa doktor, tarong ba? Tarong. Wala pa rin ingon sa kanang iratsada lang mo o laboratory. Kasi kung sa nare-requison, kada bulan pag yun mo public balikon, wala ko sulti, istorya na. Katong tarong yun yung doktor nga, diniyos ang pagtambal sa inyo. Ang utok sa nagdiniyos ang pagtambal sa doktor, mga manong, mga manang. Wala na siya nagkaskala sa iyong kwarta. Naghawan na siya, may posibilidad nga mudako ang gasto. Huwag na permi akong hunaw-hunaw na yung gala. Una sa ahay, magsugod ko og kanang medyo bratohon ng tambal, kay para kung epektibo siya, di na kaya mudako gasto ang pasyente. Kaya kung naman galing himuon pang medyo expensive kayo ng laboratory, napay nabiling kwarta ba? Ano ba lagi ba? Ambot lang panghambog ba na nila o daghan yun sila kwarta o nakatibas bag insik.
Ah, diretso lang waka nga. Laboratory do. Kaya yan, kaya. Kaya lagi. Pag abot sa panahon nga moingon na ganyan doktor, ay magpa CT scan with contrast na niya, 18,000 na. Ang nga dais langit ba? Saya may gala ka na. Muna yung mga makapungot. Muna yung makapungot ba? Mga sitwasyon. Eh, saya ka may istorya ko. Kamu manggo mo, ingon bita ko kaninang sa ang atong himuon. Isis mo nga, ipa-executive da do. Ipa-examine tanan laboratory para may bawa na ito kung sa'y sakit. Masa ba'y pulo sa doktor ang giduula ninyo? Na siya may magbuotan nag-asa ang laboratory himuon para makatipid. Abi ba ninyo may galang? Dagang kayong tao, dagang kayong parinti. Napauban. Naingon ka nga. Diri na ta mag-opera dahil sa ibabaw, alalom sa iyang tuhod kay basi unya mo saka ang infection sa diabetic foot gangrene. Kaya medyo ka na makatubang na nga. Sa una, masuko ko. Naingon man nga, ay, dili may papatulog tiil, dok. Kitsa buhay ganahan, papatulog tiil, matumig lang yung doktor. Sa una, masuko ko, anak. Karon, talikod na po. Sige, tumog lang yung doktor. Madungog lang na ako ng pasentiha ba. Namatay dito sa ubang hospital kay magbut-buot mo na ang parinting nga, dili ipa-opera. Dili ipaputol ang tiil. Nga, mura man kayo survival niya. Nga naman ko nga, magbut-buot, magkugsulti nga ipaputol kung tinuot, kinahanglan mong siya. Di ba? Mao lagi ni. Mao na ini nay. Mao na ini nung. Ha? Ayaw lagi buot-buot. Kung di gani mo madako gasto, patay inyong pasyente ba? Kung di gani ni kamoy magbuot-buot, dili mao ang doktor. Dili mao ang tambal. Di mao ang laboratory. Di. Karon na na-train karon mga na-train. Nagdagan sa mga utok sang tao ron. Isitaan ng tambal. For example, high blood. So, in town, na ito 8 pesos, may 12 pesos ng losartan. Undangon. Kay, mopalit og herbal nga tag 6,000 ang karton. Pagkang utukan, oy. Ano sa mga tao nang nasul sa utok, no? Nakakita man di makapalit og 6,000 nga herbal. Unya, dili i-maintain ang high blood. Pag may stroke, may komplikasyon, madialysis, ang pasanginlan, ang doktor. Kusay makahuna-una ako nga. Magwilga kami mga doktor nga di na mo tambalan ba? Ha? Naitabo na atong mga 1960s mga kay namang ko'y prejudice ang gobyerno sa mga doktor sa una kay abi lagi nila nga nag-charge og dagko ang doktor. So sa Amerika to ha, wala to sa Philippines. Ang tibuok doktor sa tibuok siyudad wala ni duty. Basta lagi ang mga naisakit sa hospital, tiwang-wang ba? Petig daghana, emergency, basta lagi. Ni Kwan God, nag-import ang siyudad o mga doktor, gikan sa Kwan. Gikan yun sa ubang siyudad, para lang yun matabangan. Unya kay, naulahi man, abot mang pila ka adlaw bago niabot ang mga doktor. Di, daghang kay nga matay. Hinoon, di na may tabo diri sa Pilipinas bay kala kay ang mga doktor. Wala man gina sila nag-association, wala gyud sila grupo nga tungod ana. Nagka-grupo lang ang mga doktor para lang yun nga mag-exchange of ideas, knowledge na mga God. Muna na mga conferences,
mga meeting para ma-exchange ang ideas ba. So, ingani siya na higala. Ano lang to, 10 minutes ba. Mukonsulta gani mong doktor. Paminawa kung sa iyang ginasulti. Pagtanaw na yung nga, gastusa aning doktora, ipartsada mag-laboratory. Ang sakit lang, ang tumitumoy lang siya, ang kumagko ang sakit, pero ang laboratory himuon, CT scan na. Siya rin, pag di mo kasabot, anak, di nila padayon, at tumog lang yung doktor. Mas barato pa na, kaya magpa-CT scan mo with contrast, ng abot tag 18,000. Aminaw sa amos doktor, unsa iyang suggestion. Maski unsa kagamay ang inyong nolihiya, ang inyong natun-an, ayaw ninyong ikumpara sa iyang natun-an. Layo kayo mo. Sus in town. Ay gani tumitumoy sa inyong buhok ang inyong nibawaan sa doktor. Wala gyud. Aminaw sa iya, pagtanaw ninyo nga medyo kwartahay ni ba? Itaglaing doktor. Sige balik-balik mo magyapog laboratory. Unsa man kani? May itaglaing doktor. Daghang doktor Di gani mo tanawon pag maayo. May itaglaing doktor Kay you deserve the best care sa healthcare. May gala. In-English na lang ako kay maggalambin na akong dila. Bisayaon pa. Bulanon manggod nga ang in-English ba istoryahan. So mao na siya maglambin na lang akong dila ko nga ako idiretsog binisaya. Dugay na ako sige istorya anay mahigala pero wala gahi. May pa mga uto kay gahi pa. Bisag unsaon ni mong istorya ba? How many years na kong nag-istorya ng dili ipadugo ang samad nga pinakan sa iring iro. Para lang na sa pinakan sa bitin. Sus! Pila na katuig? Pila na katuig, mahigala na ako sa radyo. Almost 18 years. Masikat, edukado ha? Hala piso ang gipaak sa iro. Di, perting hupaga sa tiil. Sao naman na karon hubag man sa hilot. Wa man na, dili man na kinala antibiotic niya. Magsimag man ang mata kung di mo tagag antibiotic. Tagaan, Di na bagyo na siya matambalog antibiotic ba? Subside lang iya. Niya, kay tiil man, dugay kay maayo. Maulag na. Saan man nato na, day? Kay balo may nga, di na kinag antibiotic ba? Pero, mo-insist ba nga, wow, ino antibiotic to. Ala, sige. Atag na lang. Para malipay ka. Ay, okay na berde. Dok, ang akong ubo ba? Di na mahaman. Sige lang hutoy, sige hutoy. Ang tanat ako sa ikulo sa rema, puti man. X-rayhan, normal. Walay nakita. Mangayog antibiotic. Ala, sige. Huwag antibiotic Bahala na kag mabayot ka sa antibiotic. Usahay lagi, kaya makikaway ka sa pasyente nga astig. Mapungot na lang ka, ayaw na, hilom na lang ka, taga-agresita, mas dali pa. Mas dali pag yun yung tawag na gala. Kaning akong ginahimo sa inyo nga mag-explain dito sa radyo, mas dali pa maghilom. Mas dali pa maghilom. Bahala na. Kung sanay bato ni mo. Kung ganahan ka gani, sige, hatag. Mas dali pa lagi kaysa magdiskusyon ka sa ila nga way pulos. Ay, sus. Patigulag sa most doktor kagabi. Dok, nga nung batanon pa man katanaan, Dok. Alangan,
palusot-lusoto na mas dalunggan ang makapungot. Oh, nga naman, kay smile naman ka, Dok. Smile na lang, kay ang gawas ng pagkatanga. Ha? Ay, pirmi ko, anak, may gala. Pirmi gyud ko gyud. Ha? Musulti gyud ko sa inyo, kay alangan. Nothing but the truth. Sa doktor sa kahanginan ba? Nothing but the truth. Insakto gyud na akong gina-istorya diri, may gala. Ha? Walay kulang, may sobra. Sakto gyud. Kaya mo na, ang akong practice ko 45 years. Ha? Akong gibuhos di sa doktor sa kahanginan, no? Akong natunan, ako experience. Unya, kay di na ba jud ko alang-alang na doktor na dili stethoscope lang. Mag-opera na ba jud ko yun? Kaya balong yun kung sa'y may tabo anong lawasan na ba? Sa di pa ko mag-opera ko, hantod nga na. Human nag-opera, makabalog yun ko gaan na may gala. Ay nung nang ibita ko usahay, mananagan man ka, Dok. Kay, tiyaw mo na. Mag-opera na ako, may ngulan ko nga. Dahil, ang imong nanay dahil, cancer of the breast man. Sama-sama ng cancer, Dok. Dahil ko, it's okay. Parang kabiyak ko mga istorya. Kung taas ng yung kaayo, ano yung mga 8 ka tuig dahil. Pero, bulang pa siya baga 5, masing mabuhi pa rin siya na pulo. Ingana na siyang dagan sa istorya mga gala. Ha? Pero may man siguro mong kadungog na, no? At sa ako ba? Sa ako. So, pag-abot sa 5 ka tuig, gaan ako sa diploma buhi pa man ka na. Lampas naman ka ni, graduate na ka sa cancer. Meaning, cancer survivor na ka. Pasabot nga na pagka another 5 years. See? So, sa may tawag mo, mananag na. Usay nga na magbinuang na lang ko nga, Day, di na lang siguro kung mag-doktor, Day. Ano man, Dok? Magbutang na lang ko bulang kristal dito sa San Pedro. Managda na lang ko. Mas dali pa. Mga lang inaanoy. Usay kay malipay lang yun ko nga matambalan ako ang pasyente ba. Diniyos gini ako ang gala. So, ay mo kuwan nga usay stricto kay ko. Ay ano ginasagod kay di na ko gusto nga magbalik-balik ka sa klinik ba. Di pa ko gusto nga mag-usab ko pira. Ay sus in town. Makiksumbakay gyud ko ara mag-usab ko pira ba. Sukad-sukad, buyag. Malayo pa sa 7 ka laod. Wa gyud ko kausab og operasyon ba. O na noy, mo nang patakaran ako, matiguwang na lang ko. Hapit na mo retire pero wala gyud ko na nagakuha na nga. Dinios kita pirmi ang akong pagtambal sa tao. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang pinaka-importante nga numero may gala kaning diri sa radyo ukay ang among ginagamit para pang text. So, diri mo mangutana maski unsang adlaw mo text di na mo na siya i-erase hangtod nga di nimo mabasa diri sa radyo. 0916 594 7747 0916 594-7747. Ay kaduhang numero nga pinaka-importante yun sa inyo ang numero sa akong sekretary. Ayaw lagi mo panawag. Text lang yun. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Ang unang text atong basahon kay gikan kay 0967-652-8068. Dok, ang coffee ba makataas o blood pressure? Daghang salamat. Wapo rin siya nga pangutana may gala kay. Tanan na lang inyong kaunon, inyong inumon, pasangin lang taas ang blood pressure. Nag-study na yun na siya sa kape. Gi-studyhan ang tea. I-studyhan ang tsokolate. Kung mataas ba yun ang blood pressure. Sa tanang
study, equivocal na siya may kala. Depende gyud sa tao. Naiuban nga mo inom og kape, mubagsak ang blood pressure. Naiuban mo inom og kape, mutaas ang blood pressure, magkurog-kurog. Naiuban, way effect. So, unsaon man nato na siya. Patipod ang kuan may kala. Patipod ang tsokolate. Naiuban, mutaas ang blood pressure. Naiuban, dili. Naiuban, muubos yun din noon. So, kung sa may isulti na ito na, itigmo-tigmo lang na ito. Iumpyang. Kaya wala, takay balo yun. Kung ang paistoryaho ni mo itong mga coffee producer, ay nga, hindi natin nawalay. Ay, ubang ganyan, makatulog. Kung pangutanoon ni mo ng cocoa producer, mawag-hapay isulti. Ay, di mo na mutaas ang blood pressure, o tanawa. Isa may atong kitsa ba atong tuhuan na mga manong mga manong. Kamo na lang experiment. Pag-inom sa mong kape. Permi-permi, tanawa yung blood pressure. Kung musa ka, ayun, mag-inom kape. Kaya ko'y gipugos. 0910-365-6000. Do. Si Iloquin, makapuno ni. Manha, wala ko unta ko nimo kay butod akong tiyan. Dugay nabaya ning sakit. Bato sa abdo nako. Unsaong nako. Kani siya, usab yung tag-ultrasound na nina. Kung kinahanglan yun sa operahan, maski nagtiguang na ka, opera kita. Kung saan na may mong giinom, anak, para mahilis, wala mong gihapon. So, operasyon kita. 0955-980-5994. 54, lalaki, tagong. Para asa ng tramadol, 50 mg. Para lang yun sa sakit na dong. Walay lain. Pinakaisog na siya sa mga pain relievers nga inumon. Pinakaisog na siya. Dagang kayo. Pain relievers may gala na dili inumon. Inumon, ang pinakaisog na siya. Makalipong ko gani. 0930-568-8757. 54, tagong lalaki. Akong lawas, magtubod. Kung saan yung sintumasa. Kung saan yung tubod po sa imong dong. Sana, balon. Kung saan yung tubod sa imong dong. Imong ilong, imong lubot, o imong pawis. Ayaw pang text. 0908-305-4191. Dok, ako imnon kung mag-LBM? Yes. Di po, kung sige na yung kag-LBM, alam nga, isa ka case nga coke, yung inom mo. Tambal na, in taon, dong, tambal na. 0997-701-7674. Dok, mangutana ko kung pila ka bulan makala trabaho, gikan, pag-opera o tubig sa baga. Usually, dong, hanguson pa kaantod mga 45 days. Kung ang trabaho na mo, labor yun, bukat, niya, hanguson yun kagyot. Unang ginahatagan na masip. Isa ka bulan ng tunga. Sa gani, dili pa yun. So, ang pinakamayag yun na, ikay mutan siya. Pero usually, ang ginahatag na mong rest, mga 90 days ang maximum. Kay ang baga, manggod may gala, dugay kayo maka-recover. Labaw na-appeal ma-appeal na kasing-kasing. Dugay kayo maka-recover. Labaw na yun mag-idara lang, 50 na edad. Dugay kayo. So, amo na siyang tagaan ng panahon ng pasyente nga mo adjust ba? Usually yun na, dugay. Amo na lang siyang extend ang iyang sick leave. Anyway, ang SSS mahatag man og sick leave up to 90 days. Ay mo pwede ganig 120 days kung kanang serious like cancer. Pwede pa na di mo ma-extend. So, kung di kaya, ayaw trabaho. Hulata siya. So, dapat daghang kay malinggiran may gala. Gioperahan gallbladder. 2 years ago. Karon di paghihapon mo trabaho, kay sakit ang lawas niya. Ay. Wala, itawag malinggiran. Di lang yung gusto mo trabaho.
Ambot nila. Kung sa may gusto nila. Pahilot kada adlaw. 0926-512-9170. 69-year-old female Turil. Sinukot. Sinukot dependent person. Inong sinukot unsay side effect. Kadaghanan, di na mo respond ang imong tinaay-nay. Sa sinukot, magkinahanglan yung castor oil. Kung naibaw na, nakita na sa endoscopy or x-ray, ang nahitabo sa imong large intestine, pinasudanan sa tae. Nya walay laing problema, tungod lang yung kay taas siya, o sa baka ng kulang lang ang potassium, kundi pa gani siya mo respond sa potassium, potassium sa sinukot, wala na siya. Kinalang yung kaglabatiba. Regular na yun ang ilabatiba na lang yun ang imong tambal na, kay di naman siya mo respond sa mga tambal. Mahubog na lang kag tabletas. 0926-206-2779, 77-year-old female diabetic, kumakati, private parts at buong katawan, walang rashes at allergy. Lalo na sa gabi, umiinom, maintenance sa high blood. Able listener, salamat, God bless. Ingani siya ng, ganito po yung nangyari sa inyo. Paggabi, umaakyat yung diabetes niya. Pag akyat ng diabetes, mangangati kayo sa private parts. Pag umaga, bumabagsak. So meaning, ang timing ng gamot mo, hindi siya tugma sa takbo ng blood sugar mo. So, mag-consult ka sa doktor mo, i-discuss sa kanya, bakit ako nangangati sa gabi? Bakit naman sa araw wala? So, ganito, siya lang ang maka-adjust ng pag-inom ng gamot mo. Kung nag-i-insulin ka, probably nag-hyperglycemia ka sa gabi, nag-hypoglycemia ka sa umaga. So, siya maka-adjust niya. So, consult your doctor. 0963-934-3573. 72-year-old female pakibato. As lang kung ang tanan vitamin pwede inumon hangtod-sangtod. Vitamin C, dili na siya pwede ma-overdose. Kay magbinhod, magngilo ang inyong mga panit o ang inyong mga fingers. Vitamin B complex ay isulat na. Kaya di yun yung ma-memorize na. Vitamin B complex. Magbinhod ang iyong tiil, ang inyong simod, ang inyong mga ubang parte sa lawas. Magbinhod. Overdose sa B complex. Nga naman overdose man sa B complex na. Kadaganan sa inyo, kung nanagini mga binhod-binhod gamay o kung sabanay ko, inuman o B-complex nga walay resita sa doktor. Abi ba na inyo walay side effect ang B-complex? Pastila na mga higala. Napay na nga buta na ba? B-complex ha? Napay na nga buta na. Tingala mo, ano man nag-sulti sa doktor? Alam nga, buta na ba dahil mo? Wala mo. Inom-inom na mo. Nagbuot-buot lang inom. Di, dagang side effect. Usahay gani, ang B-complex may gala. Masubraan ninyong inom, uhinay ang inyong pag-ihi. Gamay na kaayong ihi, bugawas. Naunsa man na, Dok, ambot. Di ka kabalo, man, ngingana na siya. Siyempre, sa pagbibuhaton ni Undangon. Ay, lagi mo Panginoon, bisag kung sa basta dili, iresita sa doktor. Ang pinaka-safe yun nga vitamins, nga pwede nyo inomon forever, kada multivitamins. Kay,
Kung man na siya, gitansag yun na sa basic requirements sa lawas na to. Vitamin C, 500 milligrams lang. Vitamin B complex, ngani-ngani lang. Lahi po ang multivitamin sa Amerikano, lahi po ang multivitamin sa Pinoy. Kay atong diet na to, ang pagkaon na to, daghang kanon. Daghang man ang B complex. Ang kanon. Ang mga Amerikano, di man mga bugas. Di na sila mga on. Mukaon lagi sila kanong mais. Kadali. Kay puro steak, karne kaonon. Wala yung so mix ng carbohydrates except yung potatoes. So, ang atong diet, daghanadaan kayo og kaning B-complex. Vitamin C po. Kita, mahilig tang magbutang og suka. Tunaw og limonsito. Mga og manggang hilaw. Di man mga hilaw ng Amerikano Di yun na yun. Di ganun makaog isda nga na ulo. Ngirngigan daw sila matanaw sa ulo daw. Sa isda niya kita sanay kay tag nga tag ulo sa isda. Kay naman dito'y lami. Di ba? Tagal lahi lagi niya nagahimo sa multivitamins mga higala kay mga Amerikano. Karon na siya, gitugma na gila siya sa basic requirements sa Pinoy. Kay nanamang tay DFA. Nanatay pharmaceutical company nga na magtugma gyud sa usay kinahanglan sa Pinoy. So kada siya pwede na siya inumuni mo siya forever and ever. Amen. Pero dili ang uban. 0948-471-9144. Okay ba inom vitamin D3, Dok? Sa tinuon may gala, sa pag-eskwela na ng vitamin D3, nakabutang yun sa biochemistry. Nga ang D3, any processing procedure, kung sa man ng kabawa ng processing procedure. Any processing procedure like himuong capsule, himuong syrup, himuong unsa pa ba diha nga ibaligya, ibutang sa butika, ibaligya sa inyo, inert na siya. Kung kuan pa nato nga pandesal na nahimong bato. Muna na ito na anak ko So karon daghan na kayo mga kadungog nga baligyag D3 pang protection sa heart. Ungan na sa langit bang nakamyo day ang lawas sa tao. Sa akong panahon sa pag-eskwela, di man na siya, inert man na siya. Useless na siya ba? Kaya kung i-procession naman, initan man gawin. Wala no. Nahimo ng batok. Useless na siya ng tambal. Kaya makuha niyo ang vitamin D3, painit lang ka diya, mga pila, 15 minutos, na kay vitamin D ba? Vitamin K, vitamin K, napaisa ka vitamin nga useless. Vitamin E. Kana siya, pag i-proseso nimo ng vitamin E, imoong cream, kay pampagwapa, ibutang sa capsule, useless, wipulus na siya na. Di na siya mo epekto. O niya, kay psychological kung kadaghanan sa atong mga utok. May nang vitamin E, nagwapa na lagi ka tayo. Waka kyapi. Iatik lang yun sa parmasya. Parmasya sa drug company. Iatik lang yun mo. O sa'yo lagi ka na bang ultimong doktor ba? Magresita na. Namayabas man siguro na sila biochemistry. Kaya mo man ng iskwilahan na ba? Mawala na siya, dili gina siya mahimong capsule yun na siya, kaya madaot naman. Kani pong vitamin iron, multivitamins with iron, di ba? Para daw kuno, mudugang imong dugo. Ako, almost 10 years na ko gainom ang iron may gala. Kaya dili mo sakang akong hemoglobin. So, analyze. Sus, pagtanaw na ako may gala kay ang
paghimo og hemoglobin may gala. Hemoglobin ha, kana maghimo gud sa imong dugo nga pula. Paghimo ana, daghang kayong mga factors it amores. Ha? Pasabot ba na nga daghang kayong mga butingting para makahimo siya og hemoglobin. And ang iron is only a small part sa paghimo sa hemoglobin. Okay? Kuha na nyo. Unsay role sa iron? Ang iron day may gala, muadto na siya sa atong bumaro. Sa atong, kan ba, bulalo. Unya, iproseso na siya sa kuan, iproseso na sa atong bulalo, sa bone marrow na to, para mo-combine og mga factors nga mahimo na siyang hemoglobin. Pero kung wala tong ubang factors, ang katong kabilyan imong gikaon, katong lansang imong gikaon nga iron, ilabay sa tae. Wala mo ito mga inyong tae. So, isa sa factors may gala nga ano nga manimi ka kay wa kay katulog. Dili sa pagkaon, dili kulang sa iron, kung dili wa kay katulog. So, mag-analyze ka. Ako bitaw sa una, mag-analyze man ko nga. Mo siguro di ko katulog kay anemic ko. Mabitaw na akong ginamuna may gala niya kay nag-research na ko ba ko nga. Napulo naman ko katuig nga namang luspad pa niya ora pa manggihapon ko igsuon ni Dracula. Ang luspad pa man ko gihapon ko. Okay, istadihan ako. Estos in town. Ang resulta sa pagway katulog mas grabe kay mubagsak yun imong hemoglobin. So mangita kag pagi nga makatulog ka sa adlaw unsang oras ba na para makatulog ka kay ang atong bulalo, atong bone marrow nagadepende sa inyong katulog na. So kung maayo inyong katulog, mutaas sa inyong hemoglobin. Di na mo ma-anemic. Nya maayo ra pod. Maayo ra pod ang inyong anemic. Maayo ra pod inyong katulog. So while labot ang iron. Ay ambot. So science is not perfect yet. Dili pa gyud siya 100% manigal. Every day naga-research na ang medical science para ma-improve ang atong kinabuhi ba. Sa unang average nato is 40 years old. Karon ang average nato karon is 70 years old. Mutong-tong kag 70 years old, normal na. Ha? Kung mamatay ka before 70 years old, ay sayo ka namatay. Kung mamatay ka after 70 years old, bonus na siya. Kaya average karon sa tao, mabuhi up to 70 years old. Ngano man? Kay daghang kayo innovation na himo sa science. 0910-306-1248 82 Digos giristaan sa Dr. Tamsulusin kung kompleto na og inom pwede na undangon o ipadayon. Ingani ni siya nung ang tamsulisin mupugong sa dako sa imong prostate. Kung dili siya cancerous, pugong na siya. Dili mo dako, dili mo gamay. Kung imong undangan ang tamsulisin, mo dako na po na siya. Maglisod na po kag ihi, mag-ihi na po kas gabi, maabot ka na pulo, sigig mata. Ang diferensya sa pagpangihi nga putol-putol o katong daghan ka ng ihi o daghan ka imong ihi, pasabot ana sa kadaghan sa giimong giinom nga tubig. Kung kusog ka kayo mo inom tubig, kada ihi nimo murag isa ka tarong. Pero kung tungod sa prostate, putol-putol. Kahiyo na ka mo paghuman imong ihi, kahiyo na pud ka. Adi na mayo sa prostate siya. So wala gyud forevermore gyud na imong tamsulusin, forever gyud na siya. Unless magpa-opera ka. Kuha din mo ha?
Una, importante nga, dili niyo undangon mga manong, kay, mudako na yung prostate, o di na po kakahi, catheter na yun ka. 0950, 0977, 0070, 93, naminhod, batiis, kung mutindog, o dugay, unsay buhaton, o unsay tambal. No, 73 years old. 73 o 93? Wala mag-93. 73. Ang pagbinod sa tiil, daghang factors, daghang rason. Diabetes, kulang supply sa dugo. Ang imong mga nerves naapektuhan sa mga sakit nimo sa una, naapektuhan sa mga tambal, o nagatigulang nagyud ka ng nung nga walay exercise. Pahitaa diha asay rason. Kay dili tambal na siya, kadaghanan exercise lang yun. Kadaghanan, daghan kay ko makita nga tiguang. Paspas mo lakaw. Usay pag gani, tingala kong apil pag marathon. Ang akong classmate nga ni edad ng 70-year-old may gala. Ni-apil pa sa Boston Marathon kay American citizen naman. 70-year-old. Pero tiguan ang ganyan siya tanahon kay sa painit ng Boston Marathon nga 15 kilometers, 20 kilometers, dagano nimo. Nga init pa jud kay during sa sa summer. Luto lagi siya pero tiguan lang siya kay tanahon pero kaida dagod damo na. Pero sus last gig kayo. Na ako'y makita dili ng taga-bukid. Sus mangguna pa gan ba? Laski pa yung kaayod. Depende lagi na siya kung medyo nagahinay na ka, ayaw padala noy. Ayaw tuwa na imong mga anak. Ay, dili na kapatrabahon tayo, kay tiguang na ka tayo. Ay, tuwa na ba? Madugay na. Wati na lang yung pirma na ba? Ayaw tuwa na. Kung ganahan ka, maglakaw-lakaw sa inyong kalubihan, maghagbas, sige. Hagbas mo ka. Pakita ng tao lang para makasimuton ko na imong singit. Ayaw undang yung may gala. Kamu mga tigulang, ayaw mo tuwa ng mga batan kong namin nga. Tungod kay, gimahal ko nila, di ko nila patrabahoon. Teknoy! Magluya yung kagitana ba? Dili yun na siya tinood. Lihok. Ako mismo, may gala, katong nadismayo ko kay nag-opera ko. Dagko kay major surgery ang gisunod-sunod na ko. Dismayo Ingnan man ko sa isa doktor nga, dili na daw ko maglihok-lihok. Dili na daw ko kayo. Patuobog ko. Pag-abot isa katuig, may gala nga. Duya naman kayo ko Hagmuso naman ko mulakaw. Noon sa man Nagikang ko tennis player, golf player, athletic, ayaw niya. Pagka-dismayo, di na maglihok-lihok. Gawno na nagkukubuan. Langit. Kung di man ni mao ba? Di man ni mao yun. Asok lang. Bitaw na ako akong kaluya, may gala. Lakaw. Hinahinay. Pag kumana na, paspaso na ako. Pag kumana na, layo-layo na akong lakaw. Sunod, saka na ko ka ng mga kalsada na nag-incline. Ano ron? Mas laskig kayo ko karon, di ko hanguson. Sa una nga, maligo lang gani ko, hanguson ako. Noon sa naman tao na, ultimong mag-opera kong sis ba? Hala, malipong ako. Saan ng klase nga? Bata pa gani ko? Ingon ni Inday. Ayaw yun mong tuwa na Kung mga tigulang, ayaw magtuwa ng inyong advice ng inyong mga anak. Base siguro gawin na nga 5 ka hektarya ba ako inherit anong tiguang ni. Para madali. Ayaw yun magtuwa na. Sige, lihok. Lihok yun. Para makasugakod pa nun. Pabita na ako moto sa inyo nga
Bahalag, tigulang na. Basta magahi ka. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kangin.